ning adlaw alang kaninyo kay matagingon ani nga adlaw kinahanglan gyud nga among hinumduman ang inyong kaayo adto sa buhi pa mo. Bisan tuod na ay mga higayon nga ah, dili kami ka lugar o anhi diri sa mga kakulian nga tawhanon na ay mga higayon diin dili kami makabisita ay diri sa imong lubnganan. Kanin mo Tatay Jaime, hindi yun ako malimtan ang mga pulong ni mo ni Adto nga akong na tunggan hikan kanimo na magaling mga pulong nga ikaw ra og ako may nakaibalo og dili para sa uban ang mga pulong o kini mao'y nakapa dasig nakapaligon sa akong na baruganan isip matuhuon sa maong nga pagtuo. Ay dili na ako malimtan sa imong mensahe sa imong kinabuhi niadto. Sa adlaw din ikaw gi hatud dinhi sa imong lubnganan. Kadtong kung wa ko malimod tulo ka batan-on nga dunay gi pamulong mahitungod kanimo nga matagpas sa maong mga batan-on nga ikaw kuno maitig bagting sa kampana sa inyong kapilya sa pagpanawag og mga manimbahay sa maong kapilya o kanang maong mga pulong no sa maong mga batan-on nakapatandog kaayo kanako tungod kay nahaumpod sa akong misyon sa atong pagtuo nga kinahanglan gayud nga ang paggiya sa katawhan sa mga pulong sa Dios labi na diha sa pagsimba pagpanawag sa mga tao o mga anak sa Dios labi na sa mga nahikalimot sa ilang kaakuhan diha sa pagsimba nimo. Mao nga lawom ang imong relasyon nga gipaambit bisan tuod sa pamilya wala tay imong talang relasyon sa atong mga pamilya dili man nagsama ang atong mga apelyido apan sa mensahe sa imong kinabuhi niadto sa gipakita nimo nga example mao'y nakapatandog kanako o sa akong kinabuhi nga himo na kang kabahin
sa akong misyon, sa akong mga paghandom didhi niining ang kalibutan. Nagbalik-balik ako diri sa mga adlaw diin ikinahanglan sugo sa kasing-kasing, lihok sa gugma, nagbalik-balik diri hangtod nga nahiuban na kanimo ang imo sab nga igsuon nga si Isabelo. Nag-uban na mo dinhi sa maong lubnganan o duha na mo nga akong o among tanda-tandaon diri sa maong lubnganan. Nanginaot ako kami nga mamadparan kung doon na manggali mga kakulian pa ang pagsulod, pag-iadto ninyo sa kahimayan sa langit. Nanginaot ko kami nga sa among mga pag-ampo mabadbaran o mapapas ang maong mga kakulian, no? Sa inyong pagsulod sa kingharian sa kahitasan dito sa langit. Ang among mga pag-ampo among ihalad. Kay, no? Doon na kay gisulti na ako niadto sa bayang nga mensahe nga dili pwede masulti usab sa uban kanato ra to o dili na kinahanglan isulti pa. O ako na dili kay ko katugkad o kung sa gyud ang kinatibuk-ang mensahe niadto. Gawas sa ako lang nabati nga paglaom nga sa gyud ka dakong misyon o ginaot akong mabuhat gyud ang maong misyon. Kadulan tayo. Salamat. Salamat.